It's beautiful. Yeah, which is beautiful? The girls. The girls? Where? Them? Which one? Oh, they're beautiful. Musta, masarap yung ice cream? Yes. Yeah, masarap na masarap. Ikaw, hoy. Mas masarap ako. Boom! Hey guys! Welcome back to my vlog, and we are here at the Palompon Leyte. Palompon, mas municipality, magod ang Palompon. Di ba na yung syudad? So guys, na may karoon sa Palompon, no, kay mga tumig Kalanggaman. So, nag-wait pa mi, nga manglarga mi. So, nami there sa may dagat, no? Seaside. Ha? Seaside? Hey, you swim. You swim na. You swim na. Go, go. So na nasad ko, kauban, si Maring Mayra. Maring Mayra. Ano na? Mainit. Ano na? Ready na itong 2-piece bit. Best. 2-piece. Mutay ito tangad to to. Sige daw. Mutay tangad to. Sige daw, ato daw. Sige daw, ato na. Ato na. Sige. Bolo ko, likom. Dahag siya fish guys. Actually nga to. Mamamalik namin kay init na kaayo. Let's go. It's so hot. Hello. Hello mga mananap! Hello. Ikaw mananap. Hello mga ka-ok-ok! Ayaw na ipakita ha. Asa? Ako ni siya i-post. Actually. Ako ni siya i-post. Sorry. 20. You want ice cream? Motor lang. Di man ko, di ba baka di ko hilig. Tilaw. Mo siya glass ng ice cream. Na-video ka? Na-video ko. Food review man ta. Kung na-camera kayo, Ay, sa ganitong iingan ka ganyan. Di na lang ito, total pareho. may gusto. Hey guys, so nalamiri sa Palompon. Siya, lamig eh. Sila siya. Ice cream. Ice cream siya. Ako ba ka na ako, hindi ko hilig guys. Granay na siya. Musta, masarap yung ice cream? Yes. Yeah, masarap na masarap. Ikaw, hoy. Mas masarap ako. Boom! Salang, usawa salang. Oh kuya! Kuya, mahalok sa kuya, maguba. Papumadok na ako, mahal ko mga... And yes, we are here na po, mga kaibigan. Mga ka-ok-ok. Asa ang Init. Init. Yo. Reaction! Ito mga uwat. Asa ka, kaya mapakakangan to. Bumilang. So guys, natadari sa ilahang bangka, banha na kayo. Then nagsuot na mi og life jacket. Yo, what's up? Mula ganimi guys. Here we go, Kalanggaman. Kalanggaman. Joseph Pasalo, kabahan ka na. Hindi naman, idol natin si Joseph. Wala kaming drone, baka namin. We're gonna take off na. Hindi na si Uncle oh. Ready na si Uncle oh. Oh, excited na si Uncle oh. Oh. Yeah, naman niya. Wow, ang laki ah. Good guys oh. Kamay ba? Ano? May left jacket na ako. Can you hold? Pag-vlog. Sige guys, tudloan naman ako sa puso pag-vlog. Di. Pagkuwas ako ilo. Nasigo na ko. Arang bugatas camera. Go!
Manglingkod na tama ka. Okay na dire mukuan na. Mubiyahe na. Puwas ako ilong ay. May buwang nung sa naka. What's up? Vlog ini. Sige lang, intro. Asa mo na pag to? What's up? Pag-story mo sa kamay. What's up? Vlog ini. Boom. Asa naman boom bagsak? Nahanap na pala, adi pala kami hakuan. Dagat gado kita, dagat ka din. Karon kay palumay-lumay na ang pagkuan. Kaya na nimo. Asa man sir, kay na PC sir. Asa man today? Asa man? Sa uni. Uy, dilagi masigon ako. Naman PC. Ano din siya? So guys, mularga na mi. Bana na kayo ang makina. Let's go! Guys, let's go! Beautiful. Yeah, which is beautiful? The girls. The girls were them? Which one? Oh, they're beautiful. Daming ano dito guys, daming magagandang chicks. Dalagang Americana. No? Mga puti-puti nga nila guys. So, ikaduha ng adlaw na mo guys, no? So, naami dali sa ilang mag trademark trademark nila. Yeah. Kalanggaman. Then, trivia for today guys is kibawa mo nga ang Kalanggaman is gikan siya sa word nga Na langgam. Bird. Bird. It's from Bisaya word. Langgam. Langgam. It's because ang Kalanggaman guys is abundant of fish, abundant of sea creatures. Mao ang mga birds moanhi siya sa Kalanggaman. Kalanggaman para mo bisita. So for now, sikat na kayo ang Kalanggaman guys. Daghan nanganhi nga mga turista, mga family, mga workada, and first of all is naay cruise ship nga may bisita. Sikat na kaayo ang Kalanggaman guys. So lindot kayo siya guys. Then lindot siya i-chill. Lindot siya tambay lang, pampawa sa stress, yes. Labi na sa likod, hindi makawa stress. Ano to? girls. You know? Nakawawala ng stress. Magagandang babae. Char lang. Friendly kasi yung mga Pilipino. Friendly lang tayo, di ba? Yes. Yeah, friendly lang. So let's welcome other people from the other places to visit Kalanggaman. No? Palomponganons, di ba? Palomponganons, yeah. From Palompon Leyte, Philippines, yes. So for more inquiries, just search Palompon Leyte for more information. Di ba to ko sure if Palompon Leyte? Maybe Palompon tourist? No, Palompon tourist office tours na ambot, okay ba? So, yeah.
if mabot na mo sa Kalanggaman guys, pwede mo abang og cottage. Where's the cottage? Yeah, cottage or Daghan CR pod. unsa na? Mag tent like that. Mag tent. Yeah. Para less o gasto, mag tent. And also guys is dala o daghang food. For example, water, no pa? Rice, sudan, chicken, ano pa? Juice, Coke, ano pa man? Impi. Beer, para mag chill, Sanmig. no? And importante gid ang water guys para dili mo dehydrated. Ang among gibayaran guys nga fee is ila to? 1,400 good for 7 people. So it was divided to 7 and nag-join rami og lain nga mga nag-tour. Then entrance fee, pilang entrance fee? 250 per person. 200 per person. So okay na siya guys, no? Medyo may kamahalan pero sulit naman yung island tour. Hi, audience again. It's me again. For those who do not know me, I am Kaok-ok. And you are my mananap. Bitaw kanang nindot pa ng Kalanggaman. Maayo ang maayong pagkakuan kay naay watchman, naapoy pulis. Kakita mo, naay pulis sa gabi. Nya sa taga ni kanang mamurot naay mga people nga mamunit og basura. Pero nanay mga lumot ang seashore. Okay, nanay mo pulis sa Boracay inig 10 years. Palihog ko sa mga turista diha nga way disiplina. Yung mga basura ikuan sa tarong nga Boracay Kalanggaman man eh. Sudlanan. Mao gani Kalanggaman, ang Kalanggaman after 10 years mahimo na sa Boracay. Gano. Gisira na ng Boracay tungod sa mga lumot. Maro to, sabar ako na kay kung dili ni kon wanay Kalanggaman inig 10 years. We have the bread, the bread and the mayo. So we're gonna spread the mayo. Mapa sila sa tinitnik yun, no? Yeah, mapa sila. Good for breakfast. Because it's our second day here in Kalanggaman Island. We just enjoyed the day, last day, so it's our second day and we're gonna go home. Hey guys! Hello. Kumusta? Okay lang. Wow, sarap niya na. Nakaligoon na kayo ko. Tara, let's go. Are you ready for the swim? Yeah, Let's go. I'm wanna Transition. see the love with the sky, with the sea. Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, why manok, why baboy na ay unod. Hey, baboy. Wala mi handa guys, pero kira importante healthy na, no? And I'm here with Maring Mayra. Ano na? Happy. How was your trip in Kalanggaman Island? Alam. Kalanggaman Island? How was it? Huh? Uy, Kapoy? ay tubig. So karon guys is ang among last day. Mamalit sa mi og food kay kabuhion ko no si Maring Mayra. So, if mabalik ko nga na sa Kalanggaman, magdakog ingana kadak ang tubig. Kita na ninyo? Ana siya. Ana, magdakog ingana kadak ang tubig. Kay muna problema nga rin.
natin nagmisa dali guys no kay Sunday one karon. Again, so every Sunday na sila misa nga rin. So kung kisa tong matay gusto mo nga rin og Sunday, maganda lang mo og ka ng outfit pod nga pang simba nga di pod ayo magsalig nga pang nata sa beach. Then safety and security guys is here. Natay police station there nga Station. police cottage nga na nagbantay nga police. Yes. So ma-reduce ang saman safe, ma-reduce ang mga panghitabo nga dili angay mahitabo. Di ba? And also guys, if namoy nakalimutan paliton or unsa pa na mga butang nga diha, na sila tindahan there sa Kalanggaman. Yep, na sila store. They have a store. And also they have charging station guys. Yep, na sila charging station. So if low-bat mo, charging station. Mana nga magdamog extra battery para dili mo malubat. And also guys, na sila pang snorkeling dire no. Look, nindot kayo. Ba pila ka high ka ni charge? Kuya pila charge ani nga ni? 250 unlimited na no? So na sila unlimited nga. Paggamit ani guys good for 250. And nga nga side guys is na sila madtoy tubig for if ganahan mo magkuan, ganahan mo banlaw no after maligo sa dagat kay sticky ba kayo ang dagat. So nas lang ito tag 70 pesos. Pero okay na siya kay syempre wala mo water pang banlaw. So that's good. She loves Clover. Kain pa more. She's hungry. So time is almost 9, quarter to 9. We're still waiting for the bangka to be here. So magkauli na mi. The experience was nice. The experience was good. Kalanggaman, number one. Thank you so much, Kalanggaman, for the Accommodating. Yes, for accommodating us. So beautiful here in Kalanggaman Island. Must visit. Yes, must visit in Leyte, Leyte, Philippines. Philippines.